Unang Korinto, Kapitulo 11. Busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Giday ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako, ug inyo mang gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Apan buot ko nga masayod kamo nga si Kristo maoy ulo sa tanang tao, ang bana maoy ulo sa iyang asawa, ug ang Dios maoy ulo ni Kristo. Busa ang usa ka lalaki nga magpandong kun magampo o magwali sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw kang Kristo. Ug ang babaye nga dili magpandong kun magampo o magpadayag sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw sa iyang bana. Sama ra nga siya babaye nga kiniskisan ang ulo. Kun ang babaye dili magpandong, maayo pang putlo niya ang iyang buhok. Ug tungod kay makauulaw man sa usa ka babaye nga kiniskisa ng iyang ulo ug putlon ang iyang buhok, kinahanglang magpandong siya. Dili kinahanglang magpandong ang lalaki kay siya man ang larawan sa dagway ug himaya sa Dios. Apan ang babaye larawan sa himaya sa lalaki, kay ang lalaki wala man buhata gikan sa babaye, kundili ang babaye mao'y gibuhat gikan sa lalaki. Wala buhata ang lalaki alang sa babaye, apan ang babaye gibuhat alang sa lalaki. Busa tungod sa mga anghel, kinahanglang magpandong ang mga babaye aron pagpakita nga ubos siya sa pagbuot sa iyang bana. Apan sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, ang babaye nagkinahanglan sa lalaki, ug ang lalaki nagkinahanglan usab sa babaye. Kay sama nga ang babaye gibuhat gikan sa lalaki, ang lalaki gianak sa babaye, ug ang tanang butang naggikan sa Dios. Timbang-timbangan ninyo kini. Maayo ba sa babaye nga musimba nga walay pandong? Bisan gani ang kinaiyahan nagtudlo man kaninyo nga makaulaw alang sa lalaki nga taas ang iyang buhok, apan garbo kini sa babaye. Gihatag kaniya ingon nga pandong ang iyang taas nga buhok. Kung adunay buot makiglalis mahitungod niini, ang ako rang ikaingon mao nga kami ug ang mga simbahan sa Dios walay laing nabatasan diha sa pagsimba gawas niini. Niining musunod nga mga pahimangno, dili ko kamudaygon kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom, inay kaayuhan. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigom ingon nga simbahan, ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon maayo nga magkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayud ang tinuod kaninyo. Inigtigom ninyo ang inyong tuyo, dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, kay magunhanay man kamo sa pagpangaon. Busa ang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubo. Wala ba kamoy kaugalingon mga balay, diin kamo makakaon ug makainom? O palabihon ba ninyo nga tamayon ang simbahan sa Dios ug pakaulawan ang mga kabos? Unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini, daygon ko ba kamo? Dili. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa pagkagabii nga siya gibudhian, mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo o mainom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa. Kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inikaon niya ining pan ug iniinom niya gikan sa kupa, siya ang
nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Maoy hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini maoy pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Busa mga igsuon, inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo. Pag hinulatay kamo, ug kun may usa kaninyo nga gigutom, kinahanglang mukaon siya didto sa iyang balay aron dili kamo kastiguhon sa Dios ug sa inyong panagtigom. Ug mahitungod sa ubang mga problema ninyo, husayon ko ra kini inig-anha